request, Kuya Romy. Maayong palis kaniyong tanan. Tagawaan ko sa pangalan nga Suzette. O kasamtangang nanimuyo. Dinhi sa Taway, Ipil, Sambuanga, Sibugay. Dili jud ko taga dinhi, Kuya. Naminyo lang ko taga diri, mauna naabot ko dinhi sa Ipil. Dito mi nagkita sa akong nahimong kapika sa kinabuhi na magulang usab ka inakong edad sa Dipolog City. Ma, Suzette, bangon na, unsa nang orasa karon? Ma, galaw lang akong ulo. Siyempre, sa imong trabaho. Suzette, dili ka na ba mangitag laing pang trabaho? Ma, unsa mga trabaho usab? Kadabang sa panimalay, tendera. Ma, siguro, dili na alang na ako. Unya, magpadayon ka lang sa imong trabaho, di na sa video kihan. Okay man sab, ma. Maayo man sab ang akong kita. Doon ay mao. Doon ay 1,000. Ikaw na lamang uprada, ma. Ay, sus, abi ni mo, anak. Kung wa pa lang yun ka nagkalisod-lisod. Ay, ako. Di ko gusto nga marabaho ka din, ha. Bisag kinsa lang nga mga lalaki ang imong makaatubang. Ma, maulagi ka na. Unya, kumusta naman mo? Ni Antong imong gikalibin ka ni Anto. Ha? Di na ko gusto magbalik pa mo ni Anto. Di ko gusto magbalik mo ni Marlon. Gumikan kay mangulata to. Na, di na ko magibalik niya, ma, oy. Bahala na, ma. Muabot na siguro ang panahon na makakita kong lain nga lalaki. Sige. Kung gusto ka mo kaon, doon ako'y gitakluban dito. Paborito ni mga sudaan. Doon ay adubong manok dito. Ha? O lagi, ma. Palihog lang kong tunolo niya sa tambal, ma. Oy, ayo pag inugtambal nga wala ka pa'y kaon, ha? O lagi, ma. Sige, muba ko dilang ko. Sakit pang akong ulo. Suzette, ay napapalabig inom-inom. Saan man, ma? Nagkinahanglaman yun og drinks na mo. Dili po ko mo inom, di uwasap ko ikahatag ni mo. Sige, anak, ha? Basta ang ako lang, nga magpinutan ka lang gayon. Ha? Ay, natog baliki si Marlon. Sige. Dinha ka na, anak. Sige, ma. Kung wala mong namatay si Papa o sa'yo, dili yung tama may ingo ni Ani. Si Mama Sab, nagkaedad na. Nagkaluya na sa bang lawas. Dili na makapamaligyan isla dito sa merkado. Ako na lang din ang maning kamot, Ani. Ay, naunsa ka ba man diha? Oy, wala ka pa man nakaligo. Wa palagi. Bernie, kining, kato ba? Katong lalaki kagabi eh. Asam gud adto god? Kato si, Jody. Ay, bongga madatungtong. Mas maayo pa nga, kadto na lang. Unya, kay idaran man. Asa man ka? Adto kas mga batanon, nga igo lang ka, ana-anaon. O sa kay ana-anaon. Ay, igo lang mo kang gamiton, ipaklaro pag yun mo ba? Mao na, kadto na lang si Jody, for short. Jumides man tayo ang pangano. Unya, gusto kayo mo kanta sa mga kantang karaan. Lagi? Unya, abi mo enjoy sab kaay ko kinakakita kog ikal nga ako. Ikaw, no? Kinala magbantay-bantay ka, oy. Kay basig mga bugoy na. Bugoy gud tawon. Wala man kay mga bugoy nga mosulod sa atong video, Kigpar. Mao na tong akong giingon nimo, ha, Suzette. Kadto na lang, mubalik daw siya. Unyang gabi. Sige na, kaligo na diha. Kaligo na. Oy, Vernie. Naiabot ka ba lagi? Ay, ni ama nang uy. Kay akong anhian si Suzette. Gusto na akong manayumi dito. Kay doon na siya bago nga kanang magdadayig. Unsa? Magdadayig? Unya, si Marlon. Wala na nagsamok-samok dito sa video kihan. Ay ito na kalabay ng adlaw. Di siya mahadlok sa kong lawas. Bisa ginani ko. Ako yun nga panalipod kini akong lawas nga di gyud madapatan kini si Suzette. Igo na.
Kutob na dito ang iyang pagdagmal nako. Nagbuwag na mi ni Marlon. Di na ko gusto nga magkabalik pa mi. Dali sir. Lingkod na yun sir. Salamat kayo, Bernie. Ano man si Suset? Ano dito sir? Ako mag-ausun to. Tuwa ka sa dressing room. Bago ba? Sige. Magpaabot ko din eh. Sige sir. Di na kauna sir. Sige, magpaabot ko ha. Agoy, another datong nasabni. Dito nakalabayang gabi, kitagaan si Suset og pila ganito, 3,000. Basi karon tagaan na sabni siya. Hoy, Suset! Kachut lang kaayo. Suset, oy! Gawas na din ha sa dressing room. Ang tagal mo ba? O lagi, bugawas na ko. Unsa man? Nana si Jody. Naiabot na siya. O sige, ina siya nga ato na ko dito. Sige ha. Sigurado na sab ka makakwarta na sab ko ani karon. Sige na sir, kanta na. Sige na. Okay. I-play. No, nakaridi na. Ako nang giandam alang nimo. Alang ni mo ni Suset. Kaya balo ka pa lang. Una pala na kong pagkakita ni mo. Na-in-love na ko. Tinood ka sir, basta makalimot ka. Hapit na magsugod ang kanta, oh. Sige. Sige na sir. Wapa ka di kasugod. Okay, bukanta na ko. Minsan ang isang pangako'y may hahambing sa isang kastilyong buhangin. May naging ka magkanta, sir. Sagdal rupok at huwag di masaling guguho sa ihip ng hangin. Sir, unsan mang oras sa karon? Nagalauna pa lang sa kadlaon. Hilog kayo ang dagat, di ba? Oh, sir. O, siguro, sir, kinahanglan nga mahibawaan ako ang imong background. Doon ako'y asawa. Mauba? Pero kay lagi, naamang yun sa amo nga pwede mong magminyo o pipila basta magka-afford lang. Ha? Sa ato pa, sir? Usa ka ka? Oo. Sa among tradisyon, pwede ming magminyo o usa, duha, tulo ba? Depende kung uyo ng among asawa. Sa ato pa? Gawas man dahil ka, sir. Gawas nun ko. Ay, lagi sa ako nag-iingon nimo nga mahimo kong mga sawang daghan. Sir, kining murag dili jud ko magadawat sa imong gisulti nako. Di ko magkatuo. Ngayon sa, nahigog ba ko nimo? Mao ka na tinuray. Kung okay lang nimo, magpakasal ta. Sige, sir. Kung okay lang nimo. Basta ubo sa usang ka kondisyon. Namuhawa ka sa imong gitrabahuan. Kung ako kang pabuyon sa usa ka dako nga balay. Sir, murag di jud ko magkatuo. Dinhi ka lang sa balay, ha? Kay adun ako'y pagalagton. Muadto ako sa Usamis. Sa ato pa. Muadto ka sa imong second wife. Oy. Ay, kabala ka. Kaya ako naghatag na ko nimo sa tanan. Okay lang, Maki. Walang problema. Sila si Mama. Ha? Imong paanhion din eh.
Di rin na sila magpuyo sa walay. Unya, unsa man suset ha? Nakauyon ka ra. Ma, may gani ka nakaila pa ka na ako, ma. Na, mauman gyud na. Basta na lang ako makita in tao nimo. Kay pasuoton ka mag-ingon ana. Unya, ma, okay na lang ni. Ngayon mo na ani akong isuot. Manglakaw ta. Muadto tas merkado. Unya pagkahuban, inanang imong isuot. Aw, mas okay man hinuon na. Unya, nagpasalamat sabta suset. Kay nakabaton kag lalaki sinimong kinabuhi. Bisan pa man, o kanang idaran na, mas maayo nga naay nagpangga nimo. Wala na nagpakita nimo si Marlon o katong ubang mga lalaki nga miduol-duol nimo. Ma, nagbakuna ko. Sukad nga, niabot si Maki sa akong kinabuhi. Doon na ako'y gibati sa akong lawas, ha? Ang inaot ko nga, Oh, Maki, ni ako, nga, muatiman nimo. Dili man muatiman ang uban nga babae sa imong kinabuhi. Pero ako kanunay, nga niya, nagatiman nimo. doon ako'y balay dito sa ipil. Gusto na ako nga dito nakamupuyo. Dito sa taway. Maki, salamat kaayo nga niabot ka sa akong kinabuhi. Kay kung wala pa siguro ka, ambot lang kung asan ako. Kinahanglan nga akong tiwason kining akong gitrabaho din ha. Tiwason ko na. Sige na, katulog na. Maki, saan ang orasa ka ron? Mga alauna. Kasakit ba sa akong dughan? Maki, naon sa kagod? Maglugos man ko sa pagginhawa. Maki, Diyos ko, ako andun si nanay sa iyang lawak. Araw madala ka tayo dito sa ospital. Maki, iyon sa nawala na palimuot si Maki. Maki, happy tayo ng ospital. Total, dol-dol naman ang provincial hospital. Dinhi sa ato. Diyos ko, usa kay mahitabo ni Maki. Ma, naglugos siya sa pagkinawa. Mihuot ang iyang dugan. Sige na, manguli na ta. Kining, abi ni mo, sab. Ako dili pag yun ko makadawat, suset. Ma, galit lang siya nahanaw. Dili na ako siya makita. Gilubong lang siya dayon. Sige na, manguli na ta. Kita na lang tao din hiyo. Buutan si Maki, ma. Labihan siya kabuutan. Wala ko ikareklamo sa iya pagkatiman gani ka na po. Maki, nganong sa'yo ka man gikuha. Nganong sa'yo man tangan nagkalakyo. Nganong man. Kuya Romy, ingon niya ito ang nahitabo. Pipila ng katuigang mo pa nagtipo ni Maki. Maayo ka siya, buutan siya, Kuya Rom. Mga hangtod sa pagkaroon, dili o dili ko makalimot niya. Wala na ko nang itaglain pa. Doon ay negosyo na mong gamay din, he. Inabagan usab ko sa akong inahan. Only child banggod ko, Kuya Rom. Wala sab ko nagkauli sa dipolog. Dinhi na gud ni Moyo. Daghang salamat sa inyong paghataw o pagdagat. Ang inyong Sander Suset, Taway, Ibil, Sambuanga, Sibukay.